na bay. Dito gyud sa to banda bay, itong gingon ni Mimi nga naday bildo. Abot kayo din naman discuss. Sige, guyod. Basin. Ilam yun ang kuhaan na yun. Pag mga kuhaan na kay traffic ko po na yung video. Bino? Traffic ka po na eh. Kaya po, sunahan pa si babay. Ang bangga no? Layo pa juga dito may live kung nakita mga bildo. Ay, kung ako na nagkon sila. Ana dia benda. Dia banda. Oh, may suga sa May kanang kuhan no, siya tawag ka na, light nga sign ba? Valenta ni. Lah, Valenta ni. Ano sa Istanbul? na. King. So may king-kingan ni ba? Sumi na. Ako na ng king. Yak yun ako. Ito rin panggaling. Panggali dia dai. No. Tunahan. Naan pa ba no? Naan lagi. Ano lagi magkasuaso. Pa jud. Titik manak na ba? Ano yan sila? Siguro paasuhan nila. Fireworks man. Pasuhan nila may balaan ba na ikuan siya. Ay, Ina na ba nga na sila i-rescue. mumo. Hindi mo. Sulod assist. Ah, kuruma, bro. Bangga na siya doon, no? Dua sila ba? Ay, sara di ay. Ha? Na kuan na siguro no kasi kalaban no. Ah, grabe, oh, guba ay. Impact kayo din. Oh. Apot man siya din. Dia ada siya bay na kuan siya bay, nahibo lang siya bay no. Yawa. Nahibo lang siya. Nakatulog guro ba? Ito naman padulong yung Ito na paingon na. Pero yung pagkakuan. Di tuyok. May umag. ano tayo dahilan ay. Kusog yung dagan niya, nakatulog siya no. Dito padulong sa tawag ka na alam? Gutter? Oh. Gutter ba na bay? Ay, nakaingon. Bro, ang sunod, di ba? Magayon, naong raman ba no? Oh. Kuhan. Ibangan na to ba? Kuhan. Grabe. Oo, lagi. Fantastic. So, tagin mo guys. Diri nga banda bay, dito man tanan ng kuruma bay, di ba? Padulong man dito. Siya natuyok puro ba no? Oo, naano siya ba? Kaya natubang man diri iyang kuan.